Alright, maayong adlaw sa inyong tanan guys, no? Laing episode na pod ang ato ang matanaw sa atong Facebook karon guys. Na kung diin daghan kayong mga namroblema, no? Sa ilahang dashboard nganong mupuwa man ang ilaang dashboard sa Facebook. So unsa may hinungdan? So unang hinungdan guys nganong mupuwa ang dashboard sa atong Facebook tungod kay wala na ta mag-update og mga video, wala na ta mag-post og reels og full video sa atong Facebook, no? Kumbaga wala na gid tay ganap sa atong Facebook. So maoy hinungdan nga mupuwa ang ato ang dashboard. Pero ang pangutana, kung mupuwa ang dashboard, nakaapekto ba sa performance sa atong Facebook? Ang tubag dili. Wala nakabase sa atong dashboard ang performance sa atong Facebook. As long as wala tay restriction, okay ra gihapon